Kini nga tawag ini nga video ba, actually, di viral ni na-circulate ni sa kalibutan sa social na media ug atong nakita nga luoy intawon ang tao. Pagka kabalo unsa poy reason niya, anong misulod mo gyud siya anang cage sa gitawag buaya ug kita man pod nato nga kanang buayaha binuhi. And syempre siguro nakita sa buaya nga sa pagsulod anong maong tawhana, syempre kay kuan mo gyud niya, tawag ining nature mo gyud niya nga maninila ba kumbaga. Buti pasabot ka na bitong mukaon og kining carnivorous siya ba. So hunahuna siguro sa buaya nga pagkaon ni or hunahuna sa buaya nga threat ang maong tao so mo to iyahang gitukob o iyahang hangkab ug siguro basig anang panahon na ang buaya busog pa mo nang wala gyud kaayo ni kung sa kuan pa ba kanang proseso ba to sa pagkaon sa buaya kay di ba kung makita nimo na sa national uh, geography makita nimo ba sa ang buaya mo kaon paghangkab iyahan ng tuyokon kay para maputol tong kuan then pagkahuman diha pa siya imong iyahan ng nguyaon kini siguro basig kining buaya ha busog pa. So mauna nga paghangkab murag nipundo pa ang buaya kay basig dili pa siguro ingon nga kanang kuan siya ba kanang gutom ba ana. Pero ang ako ang pangutan ng kanang sulod mo gyud siya din ano kabalo man siya nga delikado or siguro basig patakabalo basig naapon siya kanang nabitang hunahuna for suicide possible di ba posible nganong man kay kung tarong ka nga tao kung tarong ang imuhang pagbati ang imuhang pangunahuna di ka mosulod anang kuan di ka mosulod anang kabalo ka nga dangerous na nga hayop ang gikulong diha. Imposible pud nga wa siya kabalo kay ang kung imong tan-awon ang mga fences na magi screen subot pasabot kabalo gud sila nga ang naa din nga hayop delikado nya nganong nilukso so posible nga gusto gud siguro pud niya abot lang kay mura maog ka nang maglibog pud ta kay ang tarong gyud nga tawo di pud ka mulukso diha so basig na ay pinagdadaanan ba di ba basig na ay hugot bas kinabuhi nga maoy tawag ining hinungdan nga miabot siya ni anang maong lugar man nakita kung naatay hugot sa kinabuhi kung naatay kanang problema sa kinabuhi ito siguro magpadalos-dalos kay the more ta nga makasala the more ta nga dako ang ato ang salaot against sa Dios kung mismo pa ang atong kinabuhi kita mismo ang muhukom kita mismo ang mo kana bitong mo judge sa ato ang kaugalingon nga kitay mokuha sa atong kaugalingon dili man ta Dios ug dili nang siguro kaayo isa ka tawo ang nagka-problema mag-ingon ana daghang tawo ang nagka-problema ingon ana pero siguro basig dili siguro siya anang kamao mo dala sa maong gitawag og problema basig bugat na kaayo basin lang kay actually nagbasa ko sa mga comments wala man ko nakita nga kanang unsa gi reason katong yung pinakauyukan nga reason nganong misulod siya adtong maong cage sa buaya pero ato na lang sa to sa ko ang opinion based ako ang nakita kay syempre wala man gi tarong nga pangunahuna again nga tao nga moadto kabalo sila nga kabalo kang danger na nga lugar niya pag dangerous na nga lugar niya pagkahuman musulod ka pagkamaon na hug nagpakamatay ka diba so kung ingon ana ang sitwasyon na nga sir mga punot problema na damok tas Ginoo istoryahon na tong Ginoo nga Lord tabangi ko ining maong tawag ining problema and yun mangitag pa maagi kat ng ato ang outlet ba kumbaga maghimo tag outlet sa ato ang kaugalingon nga diin na dili makasakit pud sa uban ug usab di pud makapasakit sa ato ang kaugalingon pero pinaka-importante din na ampo gyud and palaw man ang pagtuo kay dili mo kung sa ba dili mo salir ang problema sa atong hunahuna sa atong gibati sa ato ang kasing-kasing kung naatay lalom nga pagtuo and at the same time ato pong hunahon syempre dili lang kay isa duha daghan mga nagmahal nato ang problema sulbad ra na nagingon nga di sa mga pang San Pablo dili man ka tagaan og problema nga kanang di mo makaya o di nato makaya lisod oo tinuod na kita nga mga nagtan-aw kita nga mga nakita sayon ra nga to isulti pero
makaingon pud ta nga naapoy gitawag og basis tungod kay nakagi man pud tag problema nga di lang pusod ako apil pud mo. Kagi man tag ingon ana nga mga dagko nga problema. So good thing lang sa kana nga sitwasyon kay na-rescue ang maong tao. Ang pasalamat ta sa Ginoo unta kung sa may iyang pinagdadaanan unta makalingkawas siya anang maong problema. Okay? So kita, wag natin mga problema, di nato din dayon nun nga magpakamatay. Binuang ano eh. So, yun, ang mula na ato ang observation. So, natagtaba sa Ginoo kay kining problema again mulabay ra na dili na magpermanente.